Classmate ako dito sa eskwelahan. Dagan kayo sila damang. Sige na sila paaway. Ako, wala jud ko. Di, mangitay jud ko ron. Tara, nilang puto. Lawa oh. Asa niyang balaya? Ara! Buron ako. Ara, kini, ara oh. Dakuha oy. Be, ako nang kwaon. Ara. Uy, dakuha sa akong damang oy. Kayo oh. Karon napildi na nako si Susan. Tong una, napildi ko gamay kay ako kang Susan, perting dakuha. Naa ba kaya damang diri ano? Para na ako'y palaban ni Adrian ba? Abalo mo jud ko ni dagang damang diri oh. Uy, uy, ni mga laawa diri abay. Naaginis tumoy ba? Hala, daara, damang yun bay. Hala, kada ko sa ako ang damang bay. Kabalo madyo ko si Adrian nangito daw miyaha kay para maglaban mi karon. Bi, madto ko sa ilaha. Kung tuwa pa siya dito karon. Bukadkit di ko sa kuraron bay. Kabalo man ko, mula ba si Susan diri ah. Kapaway migdamang. Ako tong pakuratan. Eh, nakakatkara na jud ko ba? Pabor kay ni. Sige, labay jud ron. La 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 la. Kabalo madyo ko bay. Nga na si Adrian karon sa ilang balay. Di, yung si Susan bay. Bi akong tawagan. Susan! Ah, Adrian! Ah, kada Adrian! Hi, si Susan, bilagting jud kayo. Uib jud kay ni ba? Naog na dira ah. Para away na ta. Sige! Naog na ko! Oh! Asa man ang damali mo be? Dara ko, kita ka ani. Bago pa ko lang kita ani dako kayo. Hi! Kagamay, ray mo Susan! Iguro man ay mo makaon sa ako! Tara, sige na. Nagkaalam gusto niya oy. Okay. Ang buga po di mo no. Susan nun, araw! Hala, dako adyo ni kay Adrian oy. Ako apo do dara. Sige, butan na diri, magpaaway na to! Oh, dara oh. Oh, sige. Gi, maglaban na na ron. Pod, kana, kana. Sige. Hala, nahulo ako abay. Sige. Kana, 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 kana. Ah! Grabe, bay. Hala, nahulog kay Adrian, bay. La, daog na ako, ah, oh. Fight, fight. La, sige, laban mo na, bay. Ala, kana, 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 kana. Sige, laban pa. Kana, kana, kana! Sige, kana. Kana, kana! Hindi ko na maroon, Adrian. Kana, Hindi ko na kana, maroon. kana, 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 laban yun, kana. Ah. Hala, napildi. Hala, napildi man ako, Adrian. Di ka sala sa mga damangoy. Kung saan ni mo na, Susan? Pildi naman ni mo ah. Ako ano na? Ah, saya nga, ni akong damangoy. Wala pa man gud pa akong tao, pero nahulog lang. Pero sige na lang. Oh, narao. Bantay lang jud ka, mangita kong dako kaayo. Balikan ta kay Adrian. Da, panulong pa! Da, napildi na